Bisan man unsa ka pobrehon, kung doon na kay hadlok sa Ginoo, dili gid mubuhat ang tao. Kung dili maayo tubangan sa Ginoo. Manang ang tao karon manumpa lang sa tao. Lord, wala ka na ko sa Ginoo. Kumusta? Ang iyang pagpanumpa sa Ginoo. Iya habang ituman. Wala. Mabisan man ang tao manumpa sa tao po. Labi na gyud kini dunay mga katungdanan. Iya habang na-accomplish ang iyang gisaad nga mo servisyo. Kaya kasagaran karon daghan ang nanaa, daghan ang nanumpa at tubangan sa tao nga mo servisyo ko sa mga tao. Nabuhat ba? Maupot ang diha sa Ginoo. Ang tao manumpa. Mumuray ka sa Ginoo. Ginoo, wala ka ko nimo. Usimba ko nimo, Ginoo. Pero ang pangutana, hangin naman. Ang tao, mananumpa, nanakada sa Ginoo. Walay Ginoo, na ayaw ko posipat yung paggamit ang kungalan. Gano'n mo abot ang silot sa usa ka tao. Tungod kay, ipasipatan niya paggamit ang ngalan sa Ginoo. Gano'n niya moabot ang mga katalagman, mga trahedya. Tungod sa tao, kay nakita sa Ginoo nga grabe na ang gibuhat sa tao. Wa na'y kahadlok. Wa na simbahay. Wa na'y pagpangalagan sa Ginoo. Kung sa diya kaduna na yung mga talagman, diha na makita sa tao. Diha na ang tao musampit o Ginoo. Pero humana na. Wala na. Babay Ginoo. Kay nung mga nagpipila lang ka tao karon. O tiyaw mo na. Mas daghan pa ang nagpaabot sa ayon man atong Domingo kaysa tao nga nanimba misulod diha sa simbahan sa Ginoo. No na. Ang tao karon. Naghadluki nga ang inyong Diyos kung siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya o himuan ang inyong Diyos. Kung panumpa diya lamang sa iyong ngalan. Wala tayo lain isumpa, wala tayo lain gamiton kung manumpa ta diya sa Ginoo. Kinahanglan kung manumpa ka sa Ginoo, imo ginang tumanon. Imo ginang himuon. Dili nato maatik ang Ginoo. Dili nato pamukatan ang Ginoo. Tanawa tong tao nga igaw ra lang giatik ang Ginoo. Paman sa bautismo, Ginoo, wala gan ako simuha, musimba na ako simuha. Pero kumusta asa naman? Tungod kay ang ilang kinabuhi, wala nila gitugyan kanunay diya sa Ginoo. Nanumpa sila sa tao lang. Nalagad sila sa tao lang, dili sa Ginoo. Kung ang tao ganit, malagad po sa tao, makadungog ng sakit nga sulti, pabiha kina, maundang kina sa pangalaga. Ito mo kay, ang tao na may isumpaan nila, wala man sila numpa, tinudanay niya sa Ginoo. Kung bisan man ang doon na yung mga sulay nga mabot sa kinabuhi, kung ang imong pagpanumpa, diha lang man sa ngalan sa Ginoo, dili gyud ka matandog, dili gyud ka maunsa.
Di gyud ka mabiya, di gyud ka mabulag sa pangalaga pagsimba sa Ginoo. Salamatan nato ang Dios niya na. Kung unsa ang imong naangkon karon sa imong kinabuhi. Kumasok na ito, pipila lang kabuok. Dili lagi kita, dili sa mga simbahan. Dili halos kadaghanan mga problema. Angay gani, musimba ang tao karon, magpasalamat sa Ginoo. God kay usa siya nga gisipti ang iyang kinabuhi niyang pamilya diya sa Ginoo. Uban karon, kumusta? Dunay nangamatay. Dunay nakurintingan. Dunay nalaslayran. Sa tanan, salamatan nato ang Ginoo. Mga mahadlok ta sa Ginoo. Hadloki ang Ginoo yung Dios. Unang diha na kita sa Ginoo mo alagad. Wala na ilahin na itong lagaran, kundi ang Ginoo na atong Dios lang. Ikadua, pag pinahuray ka mo, ingon nga mga Kristohanon. Hindi na, makita na to. Doon na ba'y pagtahod? Ang usang ka Kristohanon, ato siyang isig ka Kristohanon. Ang uba nagkinusiay na, ang uba nagdilabakay na, murag dili mga Kristohanon. Ato ba ang bulong sa Ginoo? Nga pag tinahuray ka mo ingon nga mga Kristohanon, makita nato diha sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 10. Nga usa ka mga Kristohanon, kung kita mo usa mga Kristohanon, ana padayon ang pagtinahuray, pagrespetuhay. Kung nagtahon man ta sa Ginoo, mo respeto man ta sa Ginoo, aduna po tayo pagrespeto, pagtahon diha sa atong isig totoo o isig katao na to. Jis. Ingon ang pulong sa Ginoo, pag higugmaay ka mo, pag ayo, ingon nga magsuot nga ng Kristo, o pag tinahuray ka mo. Isugo kita. Isip, ingon nga Kristohanon. O bisan ng dili mga Kristohanon, anaa kanunay ang pagtahod, pag-espiritu nato sa atong isig katao. Pag higugmaay ka mo, atong ipakita sa atong kinabuhi, sa atong kagalingon, sa atong isig ka Kristohanon, nga na ang pagtinahuray, ang paghigugmaay. Gugma nga pagka-Kristohanon. Nganong sa atong kinabuhi, nganong magkakita, isig ka Kristohanon, anaan yun kanunay ang pagkumusta, o anaan pakita ang paghahat kanunay. Tungod sa pagpakita, nga diin ang imong gugma nagpaila, nga nagkakita ay ba mo? Nagkakita ay bata. Nang dili ginato ang dangon, ang pagtahol o pagrespeto sa atong isig ka Kristohanon, o labaw sa tanan kana kung dili mga Kristohanon. Pag-gugmaay, doon na kay pagpakita o gugma. Ipina kadakong iskop sa itong kinabuhi kini gugma. Kung wala kay gugma sa imong isig ka Kristohanon, nakawang lang. Mga tuwang pagsimba, pag-alaga sa Ginoo. Napakita ginato
Bisan kinsa dili lang kay kining nga simbahan atong ganaw na mapakita natong gugma. Dili katong nakaila kang Kristo, katong mialagad diya sa Ginoo. Naa ang gugma. Doon na kay pakita na yun sa nimo siya pag higugma sa imong isikataw o sa imong isip Kristohano. Naa ang pagtinabangay, naa ang pagtinahuray. Kung doon ay gugma ang tao, kung doon ay gugma mo sa Kristohano, resulta gina sa pagtahol. Kung walay gugma ang Kristohano sa iyong isip Kristohano, dili gina resulta sa pagtinahuray, kundi ang resulta na pagtinautay. Ikaw mo yung bunga siyang gugma, pagpakita niya gugma, anaagi na ang pagtahol. Nga, ingon nga mga Kristohan nun, ingon nga igsoon diya ng Kristo, ipakita nato kung unsa kadako ang atong gugma. Ipakita po nato kung unsa kadako ang atong pagtahol diya sa atong isip ka Kristohano. Walay din na utay. Walay din bagay. Kaya ang gugma, dili gina mo resulta sa pagpanglibak. Dili gina mo resulta ang gugma sa pagpangdaot. Ngadto sa iyang isip ka Kristohano. Daghan pong mga nagpagkakristohanon, nangalan ra nga Kristohanon. Pero sa kinabuhi, pertil pong layo wala masubay ang kinabuhi sa pagkakristohanon. Mga yan na ito makita kung unsa ang iyang pagtagad sa iyang isig ka Kristohano. Nga din ang gugma, ang pagtinahuray, padayon gihapon ang paghigugma sa matagos sa kanato, ingon nga magsuon diha kang Kristo. Wala giniundang. Dili to lahi tong gugma nga kini manglayas na ha. Lahi to siya nga gugma. Ang mga tayo isulti ni Dikon, pag higugma ay igot lang puminituman, dili na mao. Kaya ang gugma, dili gina ikadaot sa iyahang isikataw. Ang gugma, nagpakita lang na sa imong kaayo. Diya sa imong isikakristohano. Nga, malibog ka na, bayana, menyo po ka. Ato mo kay ningingon man ng pulong sino nga pagigugma ay mo. Ingon nga magkristohanon, nagka-develop pa ay may di. Manay tinuod ng gugma, pero ang tinuod, dili na maayo ha, dili na mao. Papakita lang sa imong gugma, sa imong isikakristohano. Pinagi sa paghag. Isod po kayo, magpakita ta kung dakong gugma niya, ang babae, mukis sa iyang isik babae, huwag kami kung mga lalaki, isod po kayo mukis sa isik lalaki. Kaya yung gugma, pagpakita o gugma. Kaya yung parang kita, kinsa kay bayon ng natong duha. Okay, ragong nga babae. Okay, babae naman, pero ang lalaki, pwede lain na. Manang ang lalaki, magkita, ingon nga mga Kristohano, hagi na siya. Anak niya bangga. Mao ginahimuon. Muna ang papakita o gugma sa isika Kristohano. Sa last, kadiyot ra.
Okay. Tahura ang tanang tao. Wala na exempted. Makistuhanon man kag dili kistuhanon. Nanglan nga walay gipili. Kaya ngayon tayo nga doon na tayo pagtaon o pagrespeto, pagtaon sa Diyos. Tahura po na to ang tao. Ang kinanglan nga walay sa iluhan na to. Ang pagtaon o pagrespeto. Yan ang makita sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 17. Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 17. Ngayon ang pulong sa Ginoo. Tahura ang tanang tao. Higugma ang inyong isig ka magtutuo. Kahadloki ang Diyos. Ug tahura ang emperador. Ana nga, sugot ta, nga tahura na to ang tanang tao. Nya, anong nagpabiling niya po ng gugma? O higugmaa ang inyong isig ka magtutuo. Balik no. Tungod kay dunay dato nga importansya sa atong kinabuhing isip nga ingon nga mga Kristohanon. Nangigisugo kita kanunay nga higugmaon naton isig ka mga Kristohan, isig ka Kristohanon. Nga di gina ikalimot sa isip nga usa ka Kristohanon, usa ka magtutuo diha sa Kristo. Nga anangan ang pagtahod sa tao, paghigugma diha sa atong isig ka tao, paghigugma diha sa atong isig ka magtutuo, o labaw sa tanan, kahadloki ang Dios o tahura ang emperador. Manang ganunay ginabalik-balik. Makita ang mga Kristohanon, kita ang mga tao, angay nga mahadlok diha sa Ginoo. Kini emperador kanang nangulo, nanguluhan. Usahay lagi kini nangulo po. Di na po halos respetuhon kay tungod sa ilang pagpakita nga dili po maayo. Muna po'y kahadlok, wala po'y pagrespeto. Pero alam na to, isip nga, usa ka Kristohanon, kung nahadlok ka sa Diyos, kahadlokin po ang tao. O anahapon, kung ang tao nagtaho niya sa Ginoo, o nag-respeto niya sa Ginoo, ang tao po doon na po'y pagtaho sa iyang isig katao. Kung ang tao po doon na po'y pag-respeto sa iyang isig katao, kung doon ay pagtaho ng usa katao niya sa isig katao, mutahod po ta kung kinsa po ang nangulo. Kaya usana nagi requires sa ito ang kinabuhi sa itong isip Kristohanon. Nakita ang mga Kristohanon, adun na po yung pagtahod diya sa mga nangunuan, sa nangulo. Pero ang uban lagi, iwan na po yung pagtahod. Ang gisugod ta. Kalas, amo nang Juan. Kapitulo 3, versikulo 17. Madugpa. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios. Kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isig katao nga naa sa kawadon. Pangutana, kung tinuod ka doon ay gugma,
Kung doon na kay dakong pagrespeto sa Ginoo, kung doon na kay dakong pagtahod sa Ginoo, o doon na kay dakong respeto sa imong isikataw, kung doon na kay dakong pagtahod sa imong isikataw, na ingon ang pulang sa Ginoo, unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga naigugma siya sa Dios. Na pangutana. Ingon ta nga naigugma ko nimo Ginoo. Nya karon adunay naglisod-lisod, nagdumili ka sa pagtabang. Unsaon man nimo pagpakita nga naigugma ka diya sa imong isikataw. Ay mo tanan. Saan man nimo pagpakita? Aton pa, mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa mga maayong buhat o dili sa mga pulong lamang. Ano nga, unsaon man, pagpakita nato. Pagpakita sa usa ka taong dato nga naigugma sa Dios, niya nagdumili diya sa pagtabang sa iyang isikatawo nga anas kawadon. Ngayon bitaw nga, kung nahigugma ka sa Dios na wala nimo nakita, o niya ang imong isikatawo, wala nimo higugmaan nga imong nakita. Ana nga, nahigugma man ka sa Ginoo, kinsa man tong anaa sa kawadon, kung doon na mo po'y imo, doon na po'y ato, anaagit ang pagtabang. Mo na usa nga pagtila sa usa ka taong dato. Anong isumbingay ang taong dato? Tungod kay mo na sila una unta nga magatabang sa mga tao nga anaa sa kawadon ug anaa sa mga panginahanglanon nila. Sama karon. Nagkahimtang sama karon ng sitwasyon. Angay unta kini mga kortahan angay unta nga mutabang sa mga tao nga adunay mga panginahanglanon. Sa mga tao nga anaa sa kawadon. Nga sa atong kinabuhi isip nga usa ka Kristohanon nga kung saan man lagi pag-ingon sa usa ka dato nga naigugma sa Dios sa atong kinabuhi nga naigugma ta diha sa Ginoo nga karon og dunay imong silingan imong isip ka Kristohanon muhulam lang bugas niya pagkahuman siyempre na makalimot niyon nga wa man niya ilisi ang iyang gihulam ng bugas. Dili na ilisa, dili na iyon nga doon na pa'y daghan pagkuhan, maghilong na lang. Tungod kay, doon na man kay dakong gugma sa Ginoo. Doon na kay dakong gugma sa Ginoo, kung doon ay tao nga mo doon sa mga manghulam ng bugas, ihantad na lang. Aron wala kay handumon nga ilisan. Nga, usa ta na kasinati ta ni anak. Nasinati na nga ito nga. Ano lang pagdaong, ikaw naman, ano lang naman nga, ilisan pa ka. Sinunuan, nga nakatabang ka sa imuhang isi katao. Manay magpakita sa imong gugma. Ato sa Dios, o usa ngadto sa iyang isi katao. Mabitan lang ingon nga mga anak, ang verse 18, mga anak ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinagi sa mga maayong buhat. Dili lang ingon nga diha sa sulti, dili lang kaysa pinagi sa pulong, nahigugma man ko anak Ginoo, nahigugma ko. Pero nanas kawadon, ay wala man ko Ginoo. Mga alang nato, isip nga usay kang Kristohanon,
ang papakita o dakong gugma ngadto sa iyahang isikataw, ipakita maayong buhat nga mutabang ngadto sa mga tao nga adunay nanginahanglan. Dili po tingali sa tanan panahon nga moduol na siya imuha. Kas ano na nga manginahanglan si imuha. Sa imong tabang ha. Dili ngayon yung lain na pagsabot. Tabang. Nga ipakita ang nakong gugma, paghigugma pinagi sa mga mayang buhat o dili sa mga pulong lamang. Mana ang pagtahol o pag-espiritu diha sa Ginoo o pagtahol o pag-espiritu diha sa tao. Mana nga pantay angay ang pagtahol. Ito pag-espiritu, nagtahol sa Ginoo, tahuron mo na ito ang atoa isika ng tao. Napaw sa tanan, sa atong isika magtotoo. At indog ta, aling suwang ini nga kabuntagon. Salamat sa Ginoo. Mausata, yan ang karoon ng kabuntagon. Mausata ng iprotektahan sa Ginoo. Sa man doon ay mga kalamidad na atong natatamtaman. Salamatan na ito ang Diyos niya na. Huwag kay naata, hatagan ta niya kinabuhi, hatagan ta niya may paglawas, o giwan niya ta sa mga katalakman.